Good morning, magsugba di ay taog isda guys, bangus kaya wala man tayo ika-afford og daghan o sara ka buok basta makakaon lang ta tay laing sapi guys, sara ka buok atong napalit. Mainit ta nga dana ni pamahaw guys kay na mainit mi ta ni Carling kay day kape. Ang bito mong kape di ari butang dapit oh. Nya then naluto naman akong gisugba na bangus. Kaon na lang ta pamahaw na lang ta. Panisag kape. Mamahaw painit niya, dubli pamahaw. Kamting kahoy ni guys, paborito. Naata din sa syudad magpuyo. Mingawan kita sa tungka. Itong mga pagkaon sa bukid. Kaya nagtubo itong nasa bukid. Dalo taga sukar. Kapalit tag sa kabuk bangus guys. Gihidlaw man ang mga tiguang. Ang sadap na sa. Sire tigong guys. Pabata pa ko kaya bago pa ko nag 35. Babae. Times 2 lang. Kaya pa mata? Di na mo tumaslagi. Mag-ursa pa ka. Silang na ako dyan. Ang kawan na dyan. Pwede ito na. Gusto mo tayo. Paglaw mo kawan. Paborito juga kanina akong bango sa ang sudlan na tuglamas ang tiyan ba? Kaya puyag lang na yan timpla. Daplin lang sa ni guys itlog kay napuhalan man sa bangos. Wala na ko to. Magbaon ko ano Ube na napopo. Dili na uganas ka.
Panit sa bangos guys. Ako mukhaon juga ani ka na. Sakto sa luto kag kuba. Mahaw, madang painit da kape. So guys, paborito din natin ng kape. Sa untong kape ko, ganahan ko kape ko. Pero ang buwad, oy, ayaw niyo kalimte, ah. Pudlag, mawagtang ang buwad, guys. Mungag man. Oo. Ay, pagdakula ko na, ari na lang. Emily. Siguro ba ito siya mga grocery? Iyatang Iyatang grocery? yan. Kumain na lang tao. Ito sa pang-grocery. May mga anak na ikwarta rin. Pang-grocery, hingin niya. Kamu masad tayo. Kami, ikaw na. Kami. Nga naman may kwarta rin. Hindi mo grocery. Doon mo sa matiguang. So, mayroon din yung bastog pa kung lawas mo yung tamak lubog na. Na ate. Oo. Matigong. Ako lang gani. Kaya nga nani ako pangidaran. Nandoy pa mga ito sa tarong trabaho nga. Ako yung trabaho. Ako yung kwarta. Dili lang bugat na trabaho. Kaya ng mga abong. Ibawal naman ko na sa kuagot. Nung di hindi ko ano na ko. Natin history sa itong lawas. Gusto nila kayong atong yung ganang pugsong ibawal sa doktor. Thank you guys. Salamat. Okay? Buya-buya gama kayo. Pwede na. Pamahaw ko lang guys. Okay. Pwede yun akong tiyang ka.
Kamong nagtanaw di sa Toledo. Wala. Agsara kay Oh. kapaon ang pan. Kamu gel. Agsara ta kay kapalit. Lord. Kamu yan. Tanaw mo libro sa among video. Suportari sa ninyo si nanay ninyo.